Suda po dimitap maning laki ha, uy, dugay man kay maabot. Two minutes kundi pa tumabot ang mulakaw na gid ko. Mulakaw na okuhita na. Asa naman to siya, uy, dugaya ba? Pre, dili lang tingali ko mo kuyog pre. Uy, lain po nga mag-apong ko ninyo. Pre, uban nilang ko ba? Kaya first time ko ring meet up. Pre, ako mong maulaw gud nimo god. Kapagtarong da pre nga nung ikaw ulaw mo kunin mo. Ilis po unta ka pre. Asa rin malis akong gisuot pre nga goods magay ni. Na, nagpajama man ka. Mara magpantulog. Sus, tara na. Gayan. Suda po dimitap maning laki ha, uy, dugay man kay maabot. Ala pre, mauna. Walo pa na pre. Uy, oh. Nagtalikod man pre. Murag di ko sure ba kung mauna. Dili man ka mo makaabot pre. Pre, naamra sa punuan sa santol. Oh, santol man na oh. Sig mauna. Bitaw no? Tara. Sige na ba? Kuhita na. 2 minutes kundi pa tumabot ang mulakaw na gid ko. Mulakaw na okuhita na. Hala pre, kawalo. Jimmy, ikaw to kung kachat? Barbie, ikaw na? Pre, una ra ko, gapasuya-suya ra ka. Ah, ikaw gid di ay? Ay, narigay flowers. Ay hala, bugnawan ni magkamot oy. Ay, thank you ani ha. Napudi kay pa flowers ba? Ano man siya goy ilis eh. Nya, unsay plano? Manlaag ta. Pwede. Pero pag ilis sa, kaligo sa.